Hello, maayong udto. Update na to ang renovation diri sa BT Homes sa may Mangga. Atong anihingon sa sulod. Mao na kani karon ang update. Nangaguba lahi na ang porma o may bagong gi-file diri sa extension sa gawas. Nanggaroon na sitwasyon diri rita sa likod. O mao na yun karon. Gianam na siya file samtang giguba kung asa tong portion nga naguba gi-file na pud siya. O sunod mo ni karon diri diri sa kusina naguba na pud diri sa ikas kwarto. Nagpahuway na si Pio kay lunch break pa diri sa CR ni banda. Ni sa lababo o diri sa kilid sa kusina. Ni samtang giguba gisunod og renovate ang bagong design. O ni karon na nasa sulod. Kaysa mi nahurot na pud og pananggal ang mga plywood. Kini murag lift up yata ni siya og murag isaka yata ning entero atop ani niya pulihan na po ni siya bago. Mo ni medyo naguot na kay ang materialis mga halublak mga kahoy nga ready sa pagdamba na diri sa sulod. Medyo ipit-ipit jud ay gamay ra kayo ang space ani nga subdivision. Mo kini karon litis diri sa pagbakbak o diri sa likod mo ni ang iyang forma karon kana mo na diyan sa luyo divide jud ang space para maagihan nga magmuadto sa sulod sa likod na agya pod sa magihan. O na diya o ni siya
Okay. Atong tangan na po sunod ang update. Og para masundan ninyo, masubaybay ninyo yung balaya hantod mahuman, i-subscribe lang ang Engineer Dios World and Rings Design. Salamat. Bye-bye.